Ang pangandoy sa Ginoo mao gyud ang paglipay kanatong tanan. Di siya gusto nga dunatay kaguol. Unya kay ang tuyo sa Ginoo nga malipay man ta, iyang gipasabot unsaon aron malipay ta. Ug unsa man kinahanglan mudawat tas kabubut-on sa Ginoo. Kana bang iyang style ug unsaon niya paglipay ang tao. Nya unsa may pinakataas gyud nga kalipay, kanang mudawat gyud ta nga mamatay. No, na ang gipasabot ni Hesus nga mobiya siya o, sa makadiyot og dili na makit-an, magminatay ang iyang mga sumusunod, mao na ang kamatayon. Nya kinsa tong mudawat sa kamatayon, maoy mahimong tinuod nga malipayon. Eh, lingi ay mong tupad. Ina mudawat ka nga mamatay ka karong gabi. Oh, tanawa, di ba? Way nilingi. Ah, sige, dili na lang ikay mamatay. Ang imo na lang anak mo'y mamatay karong gabi. Okay ra nimo? Ah, di gyapon. Mao na diha dapita nahimutang nakuha og nabiktima sa yawa. Kay matod pa sa ubang bahin sa Biblia nga kining kahadlok sa kamatayon, timaan kini nga wa ta mahigugma ug wa ta motuo sa Ginoo. Oh. Basta mahadlok kang mamatay, biktima na gyud ka sa yawa. Oh, na siya. Muna si Jesus, iya jong gikondisyon og maayo, pila na gud ni kaadlaw sige tag pamalandong aning John chapter 16, gikondisyon gyud maayos Ginoo nga ang iya gyong tumong pag-ari diri aron pagbuntog sa kamatayon. Nya unsaon man pagbuntog ang kamatayon nga mo'y naghatag og grabing kasakit, ato ra gyud nang dawaton ang kamatayon. Mo na styles Ginoo ang pagdawat sa dili nimo ganahang dawaton. Pareha ng imong naong, daghan man nato nga daghan gyud kay nga di gyud kadawat sa iyang naong. Mo na na stress sa naong. Ah, sige, dawata. Ayaw reklamo sa imong naong. Di ba mo relax dayon ka? Di wa na kay kasakit in relation sa imong naong kay imo namang gidawat. Nya ang sunod ang naong naman sad sa imong bana o sa imong asawa, lisod man dawaton. Ah, imo na sang desisyonan nga dawaton, bahala nagmaghilak ka og magminatay. Dawata. Nya sa imong pagbuhat ana, ana, relax na ka sa imong naong, relax na sa kas naong sa imong bana, di malipayo na ka kanunay. Ah, ang lisod na sang dawaton, ang naong na sa kabit sa imong bana or kabit sa imong asawa. Okay, naam sa mga asawang mga bit. Ah, hilak na sad ka, hilak, minatay, aron lang gyud pagdawat, pagdawat. Ana. Ah, makadawat na ka tungod sa grasyas Ginoo og sa imong desisyon, ah, bisag magkuyog pa imong bana og ang kabit, relax na kay ka. Muna nga niingon na si Jesus, malipay mo sa kalipay nga way makaagaw niini gikan kaninyo. Kay karon mga asawa og mga bana, malipay mo magkuyog, dali ra man ang agawon, dali ra bang kuhaon ba? Kakita lang ka imong bana na ikabit, wa na kay kalipay, so giagaw na. Di ba? Kana yung kalipay nga way makaagaw. Ang sunod na sad, di na sa gaganahan sa naong sa imong mga anak, nga porting tapulana, nga dagko kay kaon, mga hugawan pa gyud. Mabugo ra ba kaayo pa eskwelahon? Ana, lisod kag dawat. Ah, imo na sa nang hilakan, hilak, minatay na sad ka. Ana na sad, madawat na sad na nimo. Awa na, bisag asa kalingi. Di na jud ka maguol. Kakuha mo? Huy. Mao nay paagi sa Ginoo. Nya dayon mga sitwasyon, di ta ganahag mga sitwasyon. Una, di kita ganahan nga mahimong kabos. Kanang kapobre, muna manlimbaso kita aron madato. Pero ang sugo sa Ginoo, kinahanglan mahimo jud kang kabos. Magminatay na sad ta ana, maghilak na sad ta, aron lang gyud makadawat ta nga nindot gyud ay ning kabubuton gyud ay nis Ginoo nga mahimo tang kabos. Ah, sugod na kag dawat. Ay nigdawat nimo bisag masunog pa na imong balay, mataktak kas trabaho, di ka bayaran sa utang. Ana, adi na jud ka maguol. Di perti na nimo lipayan. Saban, okay? Nya di na sa ka makadawat eh, sagdi lag pobre pa dir basta may laglawas. Mao ginato iampos Ginoo, may lang ta kog lawas, Lord. Ah, ang imo na sang dawaton kana na sang sakit. Kanang sakit ba? Cancer, kidney failure, ana imo na sa nang dawaton. Ah, hilak na sad ka ana, hilak, minatay. Ay, humana na, madawat na sa na nimo. Abisag masakit pa ka. Sama ni San Roque, bisag na sakit. Okay na gyud kayo. Saint Therese of the Child Jesus, nasakit. Okay na gyud kayo. Hangtod gyud namatay. Awa na gyud problema. Nya, unsa pa may makahatag nimo kasakit? Ug naa gani dawata. Ana. Mo na ang Ginoo pag anhin niya dinhi, gipakita giniya giunsa niya pagdawat ang mga tao nga nagsigig lotos niya, sigig yamid og tamihid niya, hangtod gyud niabot ang mga tao nga maoy mitamparos, miluwa siyang naong, nikulata niya og mibitay niya sa cross, gidawat niya. Kinsa may kuyog ni Hesus sa pagdawat nga naghilaksad? Mao si Maria, ang mahal nga Birhen Maria. Unsa may gitudlo sa mahal nga Birhen Maria kanatong tanan ng birhen ba? Ingon siya, buhatan ninyo ang tanang gisugo sa akong anak kaninyo. Do whatever he tells you. Hilingi ay mong tupad na musunod ka ni Mama Mary. Na. Kanang wa mulingi, nagsunod na siyawa. Sige, tagaan ta mog second chance. Daghan mang wa mulingi, kita man dire. Sige, ako na lang, ay na lang mo da paglingi-lingi o kinsay wa mulingi, mga chismosa sa kay bustanan. Basta nakakita ko daghan ninyo wa mulingi. So tagaan ta mog second chance. Basin pa maka reject mo anang yawa nga nagsige og hadlok ninyo nga mulingi. Oh, sige. Lingi ay mong tupad. Ing namosunod kang Mama Mary. Imong tupad ay paglantaw dito sa unahan. Ah, kamo galantaw sa unahan kay naghunahon na kinsa jud kay giingong father nga wa mulingi. Pag chismosa gid ninyo. Sunda ang sugo. Kita man god hilig kay ta nga di mo sunod sa sugo pero kita'y gustong manugo. Gana lang adidi anad-anad naman mo nga mulingkod gyud sa tubangan. Ako mo hangyo man gyud ko anang mga mumisa kog chapel. Kasagaran gyud basta magmisag chapel, binlan man ginagbakanting lingkuranan ang atubangan. Kay labi na sa chapel nga duol-duol ang pari sa tao. Atras gina adto ginasloyo nya inigingon ako, di ko mosugod sa misa basta di ni malingkuran kining atubangan. Halingi din huy. Dito ana din ba? Adto manglingi sa luyo ba ang naa sa naas duol-duol nako muhangyo adtong luyo nga pabalhinon sa atubangan. Kinsa man say mobalhin? Kinsa may mobalhin? Ikaw lang diha. Hangyo dere. Unsa may akong himuon? Nako kamo nga naglingkod diri sa atubangan nya nakakita ka nga bakante ang imong atubangan, balhin. Ikaw ba nga naglingkod nya kita ka nga bakante pa ng imong atubangan, Balhin. Inigbalhin ana way suguay. Inigbalhin mabakante ang pinakaluyo. Kadtong bag-ong mangabot mudritso naglingkod, wa nay hasol, wa nay disturbo. Kaysa magbarog sila didto nya di ay daghang lingkuranan sa atubangan nya ang naglingkod magsigig sinyas. Ana, nganong imo man ang suguon, ikay balhin dito, nganong naa sa ka molingkod as luyuan ang bakanting lingkuranan? Unsa may pasabot nimo ana? Ang yawa mo imong palingkuron anang atubangan nimo. Nya kinsa man ang yawa? Ang yawa sa kahadlok, ang yawa sa kauwaw, ang yawa sa garbo nga magpili ko asa ko lingkod ay kugbuting paria ka. Naama na. Suko man gani, i-report pa man gani ngadto sa authority ug moingon ta nga balhin mo og lingkod, ayaw mo diha lingkod, nganlan pa kog buangon nga pare. Moingon pa ngadto sa authority, kinahanglan nga isanksyon kining paria. Yati ra. Pakauwaw lang. Ang pari na munoy isanksyon nga nihangyo, balhin mo og lingkod sa atong lingkuranan nga gikuan, gidesign, sundan ng asirits. Oh, masuko naman nun. Ako pa'y i-report nga to sa authority, ako pa'y ipasanksyon. Ang mga masidopakon. Pero mao gyud na ang kalibutan. Ako lang sa nang gidawat. Mga pag-atubang nako, sige kog smile niya. Siya wa mo smile nako. Ambot karon og magkita mi mo smile na baka siya nako. Ako sige kog smile nako dong, totoki ko dong. Og buangon bagyo kong pare. Atubangan sa authority nga iyang gidangpan. Nako totoki ko. Wa ra jud ko mahiubos nimo. Wa sa gyud ko'y plano nga ako kang pasakitan. Ako'y imong gipasakitag maayo, pero this cannot change my love for you. Ana-ana di siya. Anak ko, looy kay kasta ng yawa ka. Ang yawa ba ni so dito niya. Nagsige jogin, ay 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 tawat ana. Buang mo na pare. Eh. Di ba mao man itong kinaiya? Maglisod tag dawat. Ang gitudlo sa Ginoo nato, dawata bisan pa ang dili angay dawaton nga mao ang kamatayon. Kana pag yung kamatayon nga itorture ka, pasanginlan ka, daug-daugon ka, dawata. Mao na si San Pablo diri sa unang pagbasa, midawat siya unsay desisyon sa authority. Pauban-uban lang siya. Nya ang authority niingon man, di ko mohukom ani. Dadana nga to, agidalag sa si San Pablo, nunot lang pod siya. Mao na timaan sa nagtuog Ginoo. Di man gyud mo kadawat ang inyong kilay, inyo man din ang kiskisan, di man gyud mo kadawat ang inyong buhok, inyo man din ang kuluran, kagamay ra ng butanga, samot nang di ka kadawat sa muluwa sa imong kilay, samot nang di ka makadawat sa mugunit sa imong buhok og iparokas bungbong. Di ba? Oh. Katapusang lingi. Hinakanang katapusang gihisgutang pader. Kadawat ka na. Ingna ko no. Ilingi ba? Ina, kanang gihisgutang pader ba? Kadawat ka na. Oh, moingon gani ka, di ko buang ka diha. Giyawaan ka. Kay ang Ginoo mudawat. Ngano man, kay humana tog dawat, mupuli ang kalipay nga wala na gyud makaagaw gikan kanato. Sa una na paralyze akong papa, galisod kog dawat, sige kog hilak. Nakat-on kog dawat after mga few months. Sa dakadawat nako sa akong papa nga paralyzed, gipun-an na sa Ginoo, nabungkag akong balay sa bagyong Ruping. 1989 na paralyzed papa, 1990 bungkag bagyo Ruping. Galisod kog dawat nga maghigda kog yuta kay wa pa mapabarog ang balay. Wa pa gani motindog ang akong balay, gahigda pa ko sa yuta, gibuwagan na sad ko sa akong uyab. Kadto grabe-grabe gito, agas akong luha, hapit ko maghikog. Ako lagi apong gidawat. After few months, nadawat nako. Wa makontento ang yawa, gipun-an na sad pagka 1992 ako na sang maguwang nahog pantawa, nabali ang spinal, na-paralyze na pod, hilak na pod ko. Sama ni Lord, ako rabay gaabagas tanan, lisod naman ning dawaton. Ingon sang Ginoo, dawat lang ay lagreklamo. Sige kog dawat, sa nakat-on akog dawat, purti nang nindota para sa akong paminaw ang pag-antos. Ganahan ako mangitag pag-antos nga kanabang antosonon yung grabe ba? Ako asa man ko mangitag antosonon nga kanag yung grabe kay pag-antos? Ah, ari ko, magpari ko. Aron wa gyoy pag-antos kay hibaw man ko kanang mga tao dangop man ginagpari. Ah, diri ko sa pagkapari kay daghan kay pag-antos. Ganahan naman kay kumuantos. Uy, pagkapari na nako, wa naman day antos. Kada dupa kulikta naman. Kada nato lihok na may gahatag og pagkaon, ana naa naman day tanang pabor sa pare. Inigkaon special ang pagkaos pare, special ang lingkuranas pare. Ang pare tinahod kayo nako, wa naman ni pag-antos, Lord. Ngano naman ni nga nangita man ta kog pag-antos? Ingon ang Ginoo, ang dakong pag-antos ani ayaw ang kuna ang mga gipanghatag diha nimo. Kanang kwarta di na imo, kanang checks di na imo. Kanang prutas, kanang mga gipang-offer dili na imo. Ihatag na sa imong mga tao nga kuyog sa imong kinabuhi. Gihatag na nako tanan. Mao ning nahitabo karon sa atong katilingban. Ingon ani kay akong gihatag tanan, naghilak na sad ko nganong ipahatag nganha ninyo nga wa man mo magbarog-barog og dupa-dupa diri. Ako may naghago ani, pero ingon Ginoo, anha ka diha malipay. Ah, mao na ron. Mao ni di ang pag-antos, ha? Mao na kamong mga bana, ipanghatag ng inyong asawa, malipay mo. Kamong mga asawa, ipanghatag ng inyong bana, malipay gid mo. Kanang inyong balay, ipanghatag na. Kanang inyong income, sweldo, ipanghatag na. Nya trabaho mo maayo aron ipanghatag ngadto sa uban. Ayaw ang kuna ang pabor. Unsa may atong angkonon? Ang pag-antos. Kay ang pag-antos maunay himuos Ginoo nga kalipay. Ang mga pabor, ang mga grasya ipanghatag na. Manindog na ta katong manghatag. Ipakapin pa ginato, ipalit og slat.